Sa una sa... Mga nagdali na kita mga pantay, no? Ha? Nagiran. Ano sila? Sige. Ate, live, say hi to my vlog. Ah, Say hi to my vlog. ulit. Oh, matokon, hi vlog ko na kitigya. Jamarat ha? Ang bira. Lagi mo ginanaan sa bala. Pronta na tanong lang sa pinakamala. Sa dulo. Away, lagi na small jamaray. Eman to kada kala tao sa iya Jamarat. Eman to so kapronta ro mga kadi. So pad na Mrs. Sarakan. So pasok pa din na yung mga kagagasisiran sa amin ha. So alhamdulillah. At kaya so mga kadi miyakap ko pimpura nga mga derpa. Ginanap kilay niyo na ginasod Jamarat Sobra. Sa araw na ito ay hindi yan kasali sa frontaran. Sa mga taga-Pilipinas Eid Mubarak pala sa inyong lahat. Yung mga nag-eat na mga Pilipino, Muslim. Benda sa likod. Lagi na madakal lutos para na biya ng baru ka. Sana marami juga kaya na. Yan po ang Jamarat Sobra. So yung ang kasunod Jamarat Usta. Kaya kumatanop man na Jamarat na ginanso Jamarat Usta. So giya pa nagawin na din ang frontaran. Kaya po frontaran tanong nagyang utwa pinakamala Jamarat sa dulo-dulo. Giyuti frontaran tanong insyaAllah. Salam ko lang ulangwan ng mga bangsamisan sa Ingadaranaw. Eid Mubarak kano lang oh. Ataya punta la Jamarat Usta. So ayam pilihan niyo sa da Bruntaron mapitanan so
peruntar saya kamapitanan na ika-10 agu isa. Kasi ko waktu aluhur na peruntaranan. Ipunsagyan ko tua siya gadan tanong ama ito. Iya kadua, au yang nanay katulo. Salamat Sheikh sa giya manutul ko giya mga katawan ka sa ilmu ka sa agama Islam. Masala itong jamaah ni Sheikh Nasib. Mag-asawa kayo? Okay. Masya Allah, Masya Allah. Saka pa yung mga magulang niyo kasama din, di ba? Okay, ito di siya mukmentin. Yung Silongir. Okay, silong here. Masya Allah, Masya Allah. Buong pamilya sila nag-hajj, Masya Allah. Hajj mabrur sa kanila. Sa atin lahat. Sabi ko mapiyagi aircon nila. Ayan ko na matanda. Start tayo mainit. Sama na maraming tanong sa yung na pronta ng taniman to agawi ika-10 sa yung kaya Dhul-Hijjah. Katayag yung mga pada ni Mari Paradusator are. Siya mga ka-10 gubat tangon. Pag imasado ka dyan surak ka. Sumasur yan. So si Bapa Mayor na dami siya pa kaunot kakigiyang kakawatan niyan. Tapos na miya kayaw-yaw. Dudugawampan. Arafah, Muzdalifah, kata Jamarat. Na dapat turuga mga kadiaya. Na sibud si Uding Kuan. Ito na ini. Perontaron. Saya kata ya. Pagi masa na Amerikano. Kuha na ako sa kuha na ako na. Kailangan matamaan yan, matamaan yung ano. So, lalapit pa tayo ng konti. Lapit pa ng konti, lapit. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Ari mi anong ikaw to?
turn. Oh. Tapos adu tayo sa dulo mamaya. Oh, dapat mataman. Lakasan. Oh, sakal sali. Ano, siapa lagi siapa? Siapa satu? Nanti maminya. Babi, perfect. Auto, miya ka ron tartano, alhamdulillah. Oh. Kami yung tanong ro, kami kuha na, tanong dumiyalo mo dito. حبيبي في دورة فيها هنا تحت بعدين قدام تحت يجي يمين دورة مياه حمام. Langon no to, next na langon mapita. Asubo yan sa luhur. Away. Talo, langon. Pipito. Ha? Yung kisa nung nasniya ka. So, gitu, importante na may pigilay Amerikano kung dala Jamarat sa Bamisyano Salama. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sa gyang kaya 62. Di mo tayo mga followers tanong, mashallah. Penalamatan namin sa kano si Udad na roto sa dinyuri kamun tayo sa gyang kaya kaya pagaj tanong. Kaya ko ito bagyan na antap tanong saya na panguya taya. So kung mga bang sa tanong, dasipan mamakasong, nag-usok pa sumya kasong saya aniran ito siya kaya manasikul hajj, okay to kita kaya pagaj. So balasan tanong Allah sama na kalamapya. At umiyak pa kami na tribu. Salam rekan yang utubah. Salamat. Ada kita tamanan ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.